nga imong panalipdan imong panalipdan ang tanang mga kababaihan mga kababaihan diha sa ilang pagpadayon sa pagtuman sa ilang obligasyon kumanday ng obligasyon diha sa tagsatag sa nila kabanay sa Kristo. Itugon nga makita pa sa katilingban unsa kahalangdon ang responsibilidad o presensya sa kababaihan aron sila mahatagan og dugang respeto aron sila matagan og dugang respeto ug pagmahal kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak si Hesukristo nga among Ginoo ug manunobos. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang sa gihapon sa tuligan at anan. Taas sila sa likod. Ha? Taas sila sa likod. Ako kapag ito tumigil ko lang. Tumigil pa. Uy, ginungo ko. Bibi. Harap na, be. Ano, papubos na? Pupus na mo, be. Ay, sige. Ayaw. Ito, sige yan. Patag mo lang. Be? Ito, ang pinapupus rin mo rin. Tumbo dyan ka sa kasmo. Uy. Papubos man. Nga bisan nag-antos sa labing pait nga kasakit, may panahon pa siya paghunahuna o paghatag o paglaom sa mga masulukon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, balingkamot kami kanunay sa pagpakita ng kami imong mga anak. Atong ihalad kining ikanapulog usa nga estasyon alang sa tanang mga ginikanan. Pag-ampo, Ginoong Diyos, ikaw diha sa Ebanghelyo, among nakita unsa ang imong gibati samtang nagbitay ikaw sa cross. Ikumot usab ang imong dughan tungod kay naluoy ikaw sa imong inahan ang Birhen Maria. Imong gipabati kanamo nga ikaw tawo nga matuod nga bisan sa imong pag-antos wala nimo kalimti ang imong inahan nga imong gihigugma pag-ayo. Nangamuyo kami kanimo nga imong panalipdan ang tanang mga ginikanan diha sa ilang pagpadayon sa pagtuman sa ilang obligasyon diha sa tagsatag sa nila kabanay. Tagai sila
sa taas pang mga katuigan, taas pang hilabi na gayod, kadtong daghan kaayong cross, nga gipas-an sa kinabuhi. nagibasan sa kinabuhi. Hilabi na kadtong napasagdan, Labida ka itong napasagdan. ug ana-ana sa mga katulunghaan Ginaan sa mga tulungan. nga binilinan Nabitilinan. sa mga wala na'y nag-atiman Sa mga wala na yung nagatiman. ug nahikalimtan. O ginagkalimtan. Nang hinaot kami Nung hinaot kami sa imong pagpanalipod kanila, sa imong pagkalipod kanila. kini among gipangayo, Ginayamong gipangayo. pinaagi sa imong bugtong anak, Pinagi ang bugtong anak. si Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Si Kristo na po Ginoo. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sinig na Anaad 2024. Kawatan imong gisan. Sa paraiso ngadto usab sa langit, Sa imong ito sa langit. nga imong giandam kanamong tanan. Imong gisan. Ginoo, Ginoo. hinlui ang mga kalag Hinloy ang mga kalag nga anaa sa purgatorio. na naa sa purgatorio. Dada silang tanan Dadas ang tanan. ngadto sa imong bugton sa kaluoy. Pagka sa mga bukton sa balong. Ihatag kanila ang ilang gipangandoy Nasa kanila ilang ipangandoy nga makabanhawan na makapagtawag aron mahimo silang imong mga anak sa kahayag. para may masasabi mo. Panalangini usab ang tanan, Panalangin usab ang tanan. hilabi na ni adtong wala nay nagdumdum kanila. Sa pinagitong wala nagdumdum ka. Nga sila isip imong anak, imong hatagan usab sa ganti sa langit nga langit. Ka ikaw ang among Ginoo Ikaw ang Ginoo. hangtod sa kahangturan. Hangtod sa sakturan. Amen. Amen. Himaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Lano. Ha? Iyan o, sakay. Aman. Iwan. Sakay sa. Yanan. Ay, naog mo na sakay ka
tulong nga istasyon, ang paglubong kang Jesus. Nagasimba, nagadaig kami kanimo o Kristo. Ito mo sa mga santo sa cross, itubos mo ang kalibutan. Pagbasa suma sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkasawong-song na, miabot ang sa kadato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose. Usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato o gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha ni Jose o giputos niya sa usa ka bagong habol nga lino o gipahimutang niya sa kaugalingong lubnganan nga bago pa lang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsiras puntahan sa lubnganan o milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw at bang sa lubnganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ko ikaw, Kristo. Pamalando. Luyo sa pagkawalay pulos o subo nga itabo, ang kasakitan ng kamatayon ni Jesus, nagdalahin noon kanato sa hingpit nga pagsabot. Uban sa tanang mga balaan, unsa kalapad, kataas, ug kahabugon, ug kalawom ang gugma ni Kristo. Ug nasinatin nato kining gugma nga labaw sa tanan, ug kahibalor matod pa sa sulat ni San Pablo sa taga-Efesos. Ang mga kasakit o pag-antor sa inosente nga si Kristo, nagbuntya ka nato sa paagi nga walay laing makahimo. Turon sa kadautan o kamilad sa sala o ang iyang gahwan pagpadangat sa kawadon. Ang Kristohanong kasinatian sa sala, mo'y grasya nga nadawat gikan sa tiilan sa krus. Diin gibati nato ang kasinatian sa hilabihan, kang pasayloon sa gugma sa Dios, diha kang Hesukristo. Tanawa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mo'y gugma kita sa atong langitnong Amahan, sama sa paghigugma ipakita ni Hesukristo. Ang ngayon kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isigkataw, bisang hantod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay sa kamatang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod sa maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Atong ihalad kini ikanapulog tulong nga estasyon alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Pag-ampo. Makagahom og walay kinutubang Dios. Ang imong bugtong anak migunsay ngadto sa mga pinatay Tingnan mo, Cruz. ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo, banhawa kaming imong pangkataw Last station na lang yan. Dito din sa Dakuha Cross. nga gilugang uban ni Kristo Dakuha Cross. diha sa bunyag. Aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan Mas nabuhay katapusan sa langit. sa langit. Nangamuyo kami Nangamuyo kami, kanimo o Dios kanimo o Diyos, nga maangkon unta namo nagpangkon sa amo, ang tinuod nga kalinaw ang tinuod na kalinaw, niining kalibutan. niining kalibutan, Mahunong na unta mahunong nga unta, ang kagubot sa mga nasod, ang kabuhot sa mga nason, batok sa laing nasod, batok sa langit, tungod sa mga personal nga interes tungod sa mga personal interes, sa mga nangulo niini. sa mga nangulo na ini, Panalipdi pod Ginoo panalitli ko din ang among mga nasod ang among mga nason, nga among gihalad na among gihayat, nganha sa kasing-kasing ni Santa Maria ano sa pagkasing Santa Maria, nga unta matagamtaman namo na unta matagamtaman namo, ang tinuod na panag-iusa ang tinuod na panagdikusa sa tibuok nasod. sa tibok nason, Bisan pawan sa nagkalain-laing bisan pa masunod ko ang lahat nga mga politikanhon ng mga politikan, nga aspeto. si Panalipdi ang taon Ginoo panaliklin taong Ginoo, ang among nasod nga Pilipinhon. ang mga nason ng Pilipino, Hilabi na ni atong buot mo kuba labi na niya kung gubot mo, ug manlupig ka namo. ug nanlupi ka na,
Ginoo, Ginoo, sa kalinaw, sa kalin, panalangin kami. panalangin kami, Kaniyang nga nagapuyo, kami ang nagapuyo, o nagahari, ug nagahari, uban kanimo, uban kanimo, o sa Espiritu ug Santo, sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Diyos hangtod sa Amen. Amen. Himaya samahan kung sa anak o sa Espiritu Santo. Ika na pulong upat na estasyon. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimbaw nagdaig kami kanimo o Kristo. Himayang. Tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa pagbanagbanag nga sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto anong pagtanaw sa lubnganan. Unya di ay kusog nga linog o usa ka anghel sa Ginoo mikonsa gikan sa langit. Ikakatursi Pilikid na niya ang bato estasyon. o bilingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway o puti kaayo ang iyang piste. Nangurog ang gwardya tungod sa labiyang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel naingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus na gilansang sa krus. Wala na siya rinhi. Nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit nga lubnganan. Ug unya adto dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon naguna siya didto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Usa midaling sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Mga igsoon, mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Lego ni Kristo. Pamalandong. Ang kabanhawan ni Kristo mao ang sinugdanan o tinugdanan sa atong umaabot nga pagkabanhaw. Kini nagkahulugan nga si Jesus wala mabanhaw. Ngadto sa usa ka mahimayaong taas nga kahimtang sa kinabuhi. Alang kaniya lamang, kundili nahimo siyang tinugdan sa bagong kinabuhi alang sa tanan. Dili kayo paigo nga ang pagkabanhaw himuon lang nga balos sa paglansang sa krus. Dahil ang Pasko sa pagkabanhaw, usa ka ganti sa Biyernes Santo. Hinunoa ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang sentro sa tibok laraw sa Dios sa kaluwasan. Mao kini ang pagbuot sa Dios ng tanang tao sa tanang panahon maluwas. Kita sa kabanhawan ni Kristo na luwas na kita. Unsa pa man ang dako nga grasya nga gusto nato maangkon nga mao naman kini. Hinaot nga sa atong grasya nga nadawat,
kita motubo sa kahayag sa langit. Mamalandong kita kang Hesus, ang nabanhaw nga Kristo. Ani ang atong kinabuhi. Sama kag Kristo ang Diyos nung magtutudlo. Naglakaw kita, lata sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay, aron modangat sa himaya. Dili ba daig gikinahanglan man nga si Hesus mo antos, o pinaagi sa iyang pag-antos mo sulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit, sama sa dalan sa Kalbaryo, diin dito namatay sa Hesus. Apan mibangon siya og migula, gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon, diha sa iyang pagkabanhaw. Atong ihalad kini ikanapulong upat nga istasyon alang kanatong mga binunyagan. Pag-ampo, Diyos sa kinabuhi ug gugma, walay katandi. Walay katandi. Ang among kalipay karon, Ang among kalipay karon. nga nabanhaw ang among Ginoo. Ang nabanlaw ang among Ginoo. Daghang salamat sa imong gugma. Daghang salamat sa imong gugma. Ug kaayo Ug kaayo. alang kanimong imong anak. Kanimo anak. Nga among panghinaot, Among pagnahan. nga isip mga binunyagan, Isip mga binunyagan. kami mahimong magmakugihok pa Kahit imong magmakubig. sa pagtubag sa tahas, Sa pagtubag sa tahas. sa pagkabinunyagan, Sa pagkabinunyagan. hilabi na diha Labi na dito. sa pagpuyo sa adlaw-adlaw, Sa pagpuyo sa adlaw-adlaw. sa hagit sa kinabuhi, Sa hagit sa kinabuhi. diha sa pagigrelasyon kanimo, Sa relasyon kanimo. nga unta sa mga problema Mga problema. nga among nasinati, Ang among sinati. kami nga mutubo pa Kami na matuto. sa among pagtuo Sa among pagtuo. o paglaom sa nabanhong Ginoo. Paglaom sa banhong Ginoo. Tabangi kami o Ginoo, Tabangi kami o Ginoo. ning panahona Ning panahon na nga kami makigiusa kami magkikiusa sa misyon sa simbahan, sa misyon sa simbahan. sa pagpakailap sa misteryo, Sa pagpakailap sa misteryo. sa kaluwasan nga gihigugma sa Ginoo. Sa kalwasan sa gugma sa Ginoo. Hinaot nga kami, Hinaot na kami. isip imong mga anak, Isipin mo mga anak. nga kabahin ni ng Kristohanong katilingban, Nakabahin ni Kristo anong katingban. itugot nga imong espiritu, Tugod na imong espiritu. kanamong gawas nun, Kanang magawas nun. sa pagdala, paglaom, Sa pagdalaw paglaman. o hustisya ngadto sa tanan, Gusto siya nga to sa nga anaa sa among palibot. anak sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami, Hangtod na panahon mo kami. aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo, Kini among ipangayo. sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni Jesus. nga among nabanhaw nga Ginoo, Among nabanhaw nga Ginoo. kinsa nagapuyo, Kinsa na kapuyo. uban kanimo, Uban kanimo. sa Espiritu Santo, Sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahaturan. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngayon sinabdan karong sa kaya po katuhigan na tanan. Amen. Langgam, tapuas langgam, boy. Maya ka Maria, puno sa grasya, kinuha ng kanimo, bulan ikaw sa babae ng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Maya samahan kung sa anak, kung sa Espiritu Santo, sa among pagtapos dili istasyon sa krus, manghinaot kami Ginoo, kay mo kaming iyahan sa matag adlaw, aron among usab makaya pagpaskan ang krus nga among bitbiton sa matag adlaw sa among paglawig dili kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon matuta tulipitan alang sa tuwa resolution. Baka na mo ko rin.
Sa lapitan mo. Ano yung palibot sa kuwan. Okay. Ano yung drill ng misa karon sa palaad 2024. May butas sa tanan. So stand.
Ay, edad mo pa rin 38 ka na. But somehow, in reality, aduna kay paglaon pero ang nakita dito sa ulo sa inyo kinabuhi imposible maging gusto ni karon aduna may nakuha pero aduna may gadihan karon ginong pero karon ang tama na tao pero ang imong reality is so Yan na yan. Yung wapo yan. Kapatada.
This is my family, guys. This is Rim Rim. It's James Kian. Oh. Guys, salamat sa panonood ng video natin. Para ma-updated kayo sa iba pa natin mga videos, just hit the like button and click the notification bell para maging updated kayo sa iba pa natin mga i-upload ng mga videos. Salamat! Salamat!